Kita anak atong perverse family? Wala lagi. Nah, untuk itu horror ba? Tayo search ya. Sa Perverse family. oh, isa may problema na. Papraktisun may basa sa mong maestra pa. Yan, sa may problema na. Basa rin. Dili pa nagkakibang basa. Lagi pa. Tanawa pa. Di pa ko pa maong basa pa. Patudlo ka naman pa. Na. Anong aram ka na ko patudlo na kayo magguwang dito? Ato dito siya magguwang patudlo basa. Okay. Busy kayo nga ni? Okay. Nope. Lagi pa. Pagkatulog basa, ay kung tawag papa, di ka kamaw mabasa. Nindot yung perverse family no? Awa. Sabot ko nga na yun. Awa, taon-taon. Nanay ungo di aron perverse family. Hey, that's pretty good. Awa, nindot kayo. Oh, Busy ka kuya? gamay. Itong taong basa ni mo yan eh. Nah, basa na na. Aray ni, ano? Peter, patudlo. Patudlo Call. isa. Ikaw? Call? So, mukhang manghod. Ako katudlo. Okay, katudlo ako. Katudlo sa manghod. Hindi mo kamaw mabasa kuya? Kabalo. Kaya, sige na kuya. Kaya ako mga classmate na kamauna niya. Ako dili pa. Ano yung mangulya? Santa kapag magwala eh. Tanaw tayo tag perverse family. Unsa man na yung pabasa di ay? Ay, mo ni kuya ay. Yatag sa mga maestra. Oh no! Abon? That's pretty good. Mo na. Mo gani? Tudloy ko kuya. Sige dali. Lingkod na rin. Kay tudluan nagbasa ni Peter. Sige, tanaw niyo kuya. Ah, naroto. Ay, lingkod rin. Nalagi na Lingkod rin. Unsa nagisod ka? Unsa ganing parang nag Horror, perverse family ba? Asa mo yung pabasa di ay? ni kuya. Naman to sa chapter Sige, kanay, basahan eh. mantik Romantic. romantic Oh. Kanay, basahan eh. hulay day Hollywood. Iba, Hollywood ni no? ha ka Usam di. suwon gud ay mo buwa ko ninyo eh Anong basa ka manggod? hulay day ikaw Hollywood. Hollywood taka lamang kay holiday Oh, holiday. Holiday ni ha. no sakto lagi ta kuya hulay day man nimo ako holiday Sunod. holiday Sunod. sige balik ka pabalik ka basago parang ano siya Basa tanan. romantic hulay day dati Oh, very good. Mga bobo! ano din ako kuya Sa iyo na kain na oy. ayaw kapalo Sunod, sunod. Kani. Kani, yung sa basa ni mo anin. Biuro? Buro. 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 Buro? Biruwa. Biruwa. Pugo. Biruwa lagi na. Kupay kuno ni mo eh. Bureau of Foods and Drugs. Muna siya, Bureau of Foods and Drugs. Buro, foods, and drugs. Stop it. Ano yung sunod? Ano eh? Sama ni? Perverse pamalay? Pamalay? Perverse pamalay kuya? Perverse Pamalay. Oh, perverse pamalay.
Kita na dahil kanak niya. Oh no! Kita ka na? Ano saan na kaya? Bitaw na akong gilan, na inyong gilan tao. Maniac! Ano yung palanso naman po? Sabot pa na eh. Asa mga kita anak? Kainan ako niya kuya. Ha? Unang di ka makatubasa kay sige kang tanaw porn. Oh, hell no! Okay, sunod. Kani. Lexi... Sana all. Lorray? Lexi Lorray? Sikat ra ba ni si Lexi Lorray kuya? Anong kabawang po ka? Ingon sa akong classmate. Oh, Oh, grade 3 shit. pagay ka. Sige nagkagtanaw na. Ito rin nagmay magsuon diya kay sa sa pagkato ng mga na so dali sabo ni papa no. Kani, yung basa ni mo ani? Maya Kalaypa? Maya Kalaypa kuya. Nice. Kaya ako gusto sa bahay na kung anak din. Tagluan ka itong maayos magbuo. Tapos nakuman akong hinlo bilis. Akong motor. Matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali pero ako'y sabog na. Ako ay natutuliro, hoy alam mo ba? Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Kani, yung basa ni mo ani? Maui Taylor. Ano kuya? Ato na ni mo mangot, di mo na nagipagluan pagayo. Kabaw na siya, dagan na siya nagatulan. Maayo noon niya. Ibaw na. Kamao na gid ko pa. Dili na jud ko masiruhan diri. Sam ang katunan. So ipatudlo na nila eh. Sige ha. Bantay og di ka kapasara. Dili gani ka kapasar. Ay na og tawag papa ha. Opa. Aris ako pa. Very good, very good. Salamat kuya. Very good. Kuya. Salamat. Go. Sige, amping. Amping na ka. Sige pa. Magbinutan sa mong maestra. Ala, ang pamasahe. Pa, pamasahe. Pagbasahin na. Isa na ka. Kalikod sa nakwe. No, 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 no. Ako na. Dito ka maestra ni mo ha. Sige na. Udto na, udto. 6.5 hours later. Oh. Kumusta man, murag? Magulaanan mo lagi ka na. Hahay. Okay ra ko, Kol? Play. Opa. Ako na ginad. Sige pa. Kasi katawa ko. Hulay day? Hollywood. Kaya ka na dito mong basa.